Karon pa mangguguk kita ani ato. Powder puff na day din sa amo sa lungsod sa Valencia, guys. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ata sa Riverside Valencia Bohol guys. Di ata sa may bulangan. Ato makita guys. Bago nang atong buwangan. Bagong daan guys. Bagong giri pang river guys, bago ng mga tindahan ani guys na sa gawas, wala sa school. Hello. Hello guys. Hello. Mangutana ko gagwelay bulinaw. Gagmay dega. Pwede ipaon kay gagmay man. May pamaon lang tuwas o palang ready pwede. Kuan man asinon man yakadlawon pa. Musamot gagmay. Mau pun ni ija ari. Mau ra gihapon an. Now dapat dimuha pod. Bimek. Pwede man isa. Agay naman ni chiri na ganito an. Bayad sa 100%. Agal baga ang tige kuan ko nega vlog ba. Hello guys. Kuan ba ni? Haning sayawa. Para asa man na? Hala. Kano sa mag-practice? Ya. Asa pa mag-practice? Asa naman ang akong balde? Ayaw ginamos gamay na lang. Saging ang bedo ginamos. Ha? O lagi mo meeting ko karon og senior. Wa mo go, agi may kan. Naana din sa ato Karon pa mangguguk kita ani ato. Powder puff na day din sa amo sa lungsod sa Valencia, guys.
Pasensya na guys, nangukti-kuti jud ko sa tag-iya guys. Kay nananghid man ko nga mo video sa iyang buwak. Karon pa ko nakadungog aning buwaka guys. Aboy nung nakakita ko na sa YouTube ani kanang medyo pink. Kanang medyo maputi-puti na. Pero karon pa jud ko nakita dito sa lungsod sa Valencia guys. Powder pops kuno ni. Nga kahoy. Murag kasagaran makita na ako ni guys katuwas gawas. Na excited ko guys kay ni ana diri sa among lungsod sa Valencia. Nasa may highway guys. Nahimutang. Mas nindot pa tingali ni videohan kung tuwa ka dito sa sur. Galing ka dira ko sa gawas guys. Milabay ang mga gutlo guys. Nakabalik ako sa may baybay sa among panimalay. Oy. Pila ko sila mamimig ko para tulingan. Pila ka buok na? Ba? Pila kilo? Klaro tunaw nga na. Nabali lagi. Mora na eh? Na, mo na. Pila ka buok na? Kuha sa hosa ko no kay. Pila ka buok ilang kuhaan? Hosa ba? O daghan din na. 30 lagi ko. 30 kilos abis tubig. Agoy. Mandi ay ang tawagan. Ika na. Sambago no? Eh? Unsa man eh? Puti. Puti do jaw sa mainsan. Unsay ngan? Ko man inom manig bulak mitang nila tulingan mo lang ba? Kini may paglamin may uros na nga nani. Mo. Yapel ka. To lagi ako tong ikuan. Ina ba? Ina ipahurot ba ni nga. Patra. Pasensya na mo guys, ug maura po'y lingaw na ko karong hapon na guys. Ug ako mo iyon. Bye-bye. Taga din. Dili dawihon sa kuan sa. Ini